guys, dyan namin daris katong anak sa igagong mother. Ihatid na si Ja. Namin silang bahay. Namuko gazid na mo. Uja ka jo. Uy, ginamuko. Diyan guys, iambak na si Jaskuan. Ay, ginamuko. Wala, ginamuko. Daga, istilah ni uko. Gijarula ron. Bisa nang taong hilak sa akuhan. Di na naman paliliin na to. Picture na lang may ang ipakita. Basta din sang gupaha. Karon ag nada na sud murag di naman si Jamao. Kana isang picture guys, arang isang gupaha na arang din isang kuana. Proda na sud lahi na sud kaazo ng lawas. Hey guys, ag lula ni Jocelyn. Lang ka ka kuan ara sakit sa han ngani ang kita. Abi man sud guys. Mau kinagsa katong didto ko kay katong pag didto ko na putuan ang mga dini sa sa video nga ni Ismail ang mga insa katong gingan nga kumbati dai kay balik pa kay eskwela na sino ko na buntag ko na guys kawa naman mga magbalitain ko sa Ginoo ko na guys tara din wala siya Pinagtingin ko na ang naghanap ko yung gawa. Daka dito ka. Wala yung dito ko. Kiwag mo ito. Sisa guys. A few moments later. Morning guys! Welcome back again sa mong channel. Kenan Kim Family Vlogs. So kasi dengan kong kamuti guys. Kaya pamahaw. Oh, yeah. Ano guys, kamuting violet. Kaya naman mo dito guys katong amang ipangmutian. So mo ni sisang kamuti ha, violet. So guys, nalit ko mata pero tong mga kuya, palarga na sa eskwelahan. Pero isang pali sa mga ratong adadaan og luto. Marang lang hatdan kaya watong nakabawon silang duha. Kaya sa naming orasan nakabakod mga alas 6 na siguro ko ka pinaka mata kay gabi lagi dito man dito miss gabi dito miss sa vigil kaya abot na katong magigagaw nga na matay. So gabi ni abot sila guys mga 7 kapin. Wala city kapin gabi ning abot. So pana guys, haja na lang to. So ano tatan mag-aansa ko guys. Kay wag hang pawir. Kay dugay ko nakato gabi mga alas 12 na kapin. Ay ninguli mi dara alas 12 kapin hapit na alauna. To. Balik ko bakod. Mga bata wa nakabawon ro naman ra man to lang hatan og paniudto. Guys, gabi dito lagi mi nag-vigil mi gabi dito. Mo lagi to guys pag abot na tos hinatay sa mga gagaw nga huway na medyo lutungan nga nalagay mga kuhan nga ito kasi lang hugaw kasi din taon ang kuhan lagi nga kasi din taong panghilak nga na agakuha sa mga video kay grabe ka Jesus kuhan baka na pang maghaot ang daghan makakita ingan ang grabe sa kuhan nga ano kalitra nga pagkakuhan abi natang na okay na sa mga dahil ko na wa na di ay napahuway na pansa sa guys ano na ay atake siya mga alas 5 sa hapon atake siya kapag kakuan nagsabunso nag-atake niya hindi siya ka ginhawa so mga to guys nabunto ning kuan na din give up na din isang lawas ito guys sabihin nag-istorya mo sa isang lula isbutin nila grabe dyan taong luod dyan kanong kuan dyan mo ba hindi dyan madawat nga nga na malagi mga panghitabo guys di man kasi basta-basta lagi ito mga dawat na largo-largo da dyan kinanglan pa man dyan ang mga kuhan nga kuhan na hinahinay ba hinahinay pagkadawat parang kadong kaluoy kasi kados mga ginikanan hinudi na basta lang marabilid guys babaw na kasi mo kasi ang buot pasabok matong gabi kuhan kay nahisgutan lagi abot sa kanang mga kuhan sa ilang kanilagay nga nang maghipos taog nga na
arong mapahalana siya. So kato isang kuan guys napay kuwang sa isang lumon. So, pila to'y kuwang masakay dudakadako pa. So napay kuwang ja ang pinakakuan pa gid guys iswa sila pundo. Di ba das probinsya is uso man din ng kanang pundo kanang grupo ba. Pare ba namo nga nami pundo nga naapil. Ana sila may distansya man sila dito teres amo. Dito silang kuan wa sila maapil sa pundo. Wa tong masakay sa pundo tong bataa. Tong daga. Uy, kay bintaha man gud tong naipundo kay na may grupo kanang napunduha sa isa ka tawo muhatag og tag 200, muhatag og kanang naay dugas nga na lami jud og naipundo. So kaso sila kato si Jawa sila nasakdan nga pundo. So uy jud maadyo na laman ang tuba og masakay pundo kay maadyo na raman ni dugang-dugang. So kanang lagi di lawa lagi ta magdahom lagi ni atang kinabuhi nga danang panahon na bawi nga nata. So wajid na importante din nga natay pundo. So, saan nga nawa na human na. Kumato guys, mga nagkakuan sila ng lula gabi lagi na ingan na. Sila kuwang sila mga kanang bayad-bayarin. Kinahanglan ng gadyo ng bayaran natin ng lungon. Kaya arong kuan na siya mapahalin na. So man naman dyan aron hinanaan guys ang mapahalin na in taon ng bata ang daga. So okay guys, sabot mo sa pag-abril sa mga arkansiya kay mag-arkansiya man lagi na kaya na lagi na mga emergency na. Dapat kining arkansiya ha is ato ni sa ato ni tiri na maihinabang. So kaso na may mas need og kuan ron nga kanang kuan jud karon emergency. So mo ni ang mga arkansiya guys maghabwa. So mangikuan karon kaning arkansiya guys ang work daning kuan na mga ihagbang sa mga arkansiya tag ani man ingan 5-5 kay mo man ni di ka jo kuan kay piso-piso arang man ka jo ka kuan so man ang ihagbang so work dani guys nasa mga 500 plus so man ang ihatag unja pasalamat kog dakan ni Ate Josephine kay to pa isang gihatag nga 2,000 para pang dugang dadtos kanang kuan sa katong kuan karon nga kay baw mangazig mga ingan ang kuan na sitwasyon na is gasto din so, di lali maghipos ta og kanang ingan tas napad sa sitwasyon na sakit pagkakalos daghan kay kanang mawad antag suway ba sa mi ingana guys nga nawa og kalit nga tangkuan katong kay tabos ang maguwang di basta-basta kay mag-need jud og porta so nga lagi nga na so tabangan so salamat ka Jote sa katong mga gusto pa nga sa katong mga may mga kuan diha atong mga ginagmay nga hinabang dito so makita man ninyo guys kaya man ang i-video di mo kumukuan di mo suot di na ma-video kay mazon makita ba hindi man ingin nga kuan basta kay gato nga kinasing-kasing atong pagtabang so mo ni guys ano kani para ta dito sa kwarto mas na may nag-need nga emergency nga kana so ato sana na maikon siya guys so magutro kami ipon kay pampod operahi si Tiri so kani ato sana maituloy salamat ka Ate Josephine sa imong gihatag kay man ihatag dito unsa man nakuha unsa kumato lagi guys nga kani nga nilagi nga kuan gidaghan pa mo naggastuon hanta ito sa itong mga malimang kuan diha kamo ni bahala guys pilayin yung ikuan ilang kumukuan alam natin ang ikuan is ginagmay ra gud maka abang kanila sa ginagmay nga paagi guys aga mga arkansiya mo hatid ngadto tabang na tarong pahalina na nato siya yes na so ro makuha-kuhaan in taon pod ang kagalanan karon sa nga ginikanan Inja guys, mga turami inja guys. Ditoon pa na magkuha tong ipadani ate para dito idugang-dugang sa kuan. Salamat ka Ate Josephine. God bless you. God bless you Morte. Mahawtanin jo guys. Mahawtanin jo kamuti para isan hagbead. Mikadjo. Mahaw sa mi guys kay unjang tatagad mo larga na mi ngadto. Guys, makatod sa migbaon sa mga kuyas niya. Marami Cebuana guys eh. Ana i-claim ang ipadani ate. Ito si Pay 2,800 plus. Yeah. Salamat ka Jote, man ihatag karon. Kung dugang ko mga adat ko nga 500 plus so mapas mga almost 3 plus. Thank you Te. So kana ni katabang ng turon sa hindangdan salamat dyan. Barabar parang skim Salamat. Ana ni i-claim karon. Tara guys, sana napatibo pagkat kung pinagsingko dito sa bahay, nga katong among tinigo. Among iaparihan, ang nagipatibo, 535. Yo, yeah, iabot din tawag among kanagsingko 535. So ato na silang ipunog guys, katong ihatag ni Ate Josephine. Kung natay mga 3,000 kapin na mahatag.
hatid natin na to guys sa nahitabuan. At ay 3 plus. Ayun na to guys. Hindi pa ko pala, hindi pa ko subuan. Kami dari Cebuan. Ay 3,000 kapin na to hatid karon. Takan na ni ka sugi katabang guys. Dito sa namat sa may gagawin. Yan na guys, ako na mo ang ipada ni ate. Salamat ka Zote. Manay hatid ron. Thank you so much ate. Eh, di makita makalibat agkuan guys. Hala guys, na-receive na namo. Wala na siyang hatid ron. Guys, mana rin ya. Hatid na to karon. 1, 2. Hindi na noon. 1, 2. 3,388. Kareta lang guys ang tanihan na tulong. Thanks na to guys. Salamat ka to Ate Josephine. Thank you so much. A few moments later. Ganami guys. Ganami guys. Takong Ngetulan. Ganami dari guys. Gusto mo muli le? Nga, atur mi bay. Happy dia. Dada guys, ang gihatod katong pahili hinabang niya ito silpin 2,000 plus. Katong amang dito sa bahay nga mga alkansiya nga amang gi-apilary 3,000. Guys, 3,300 iti. Dahil iti kanala. Dada na gihatod salamat. Hindi anak ko. Daghang kayong salamat. Tinisipin sa mga. Pag mo paabot pag ana lang magidikit na ng agahang guanyas dikas kay may dikas ay ana dikas eh ana lang mag dikas so ko ang yung kapisa ko ang dikas ana kapag tama ay mo kinahanglan ng nila dati Go na. so wala ko sa nang una na umata ni ate stay strong Gara mga limited. Dijaw ako. Dito, stop. so guys mo na siya guys yeah guwapa na tina mo na pakit ang dari sud. So diyan na guys, amo nang nahatid na sa atin. Kasi sila pa palit Dako na po ka sa katabang. Gasto uno na rin. Napalagi sila ikuwang daris. Kaning isibla nidja. At least na tayo gidugang-dugang. Mga ko nga napay idugang kay rong ma. Sabay gamagan nagilang ipas anong problema. Bagas mato papa to asli ko di Gabriel to. Mato na mikay. Mato sa misbahay. Marek mama dia. Dahil mula guys dia. Dati. Salamat. Muli na mi guys, mabalik na mi sa gabi. Busy mi. Mana guys, nahatid na namo. Salamat ka tuti. May taon nagpamakinagwa-kwaan yung taon ilang problema. Patay. Abot na misbahay guys. So maniud to sa mi kaya ra nagkatasa. Salamat ka Jote, to na amo nang nahatid. A few moments later. So guys, nakatugad sa din taon ko kari kaming dos kim. Bawi-bawi amang kuan gabi katug nga sa laming orasan nakauli hapit na alauna. Nakatugad din guys. So mo to guys, ganina nahatid na katong hinabang ni Ate Josephine plus katong na tigom. So tay 3,000 kapin. So salamat ka Jo, orang din taong kuan na sa namat dyan kay Ate Kunsing. Pasalamat dyan siya guys. Salamat kay Ate Josephine kay ito nauna-una na nataog hatid. So sa katupang willing nga mo paabot sa ilang hinabang. So andam ta mo kuan para dito ating hatid kay arong ma ganganan pa dagilang gibati rong panahon na guys. Pabagat ng taos kana ito po. Arong taon pun magan-ganan ng mga daghan. Di ba sa lalim na may tabog nga na guys no. So sa katurang willing nga mo hatag sa ginagmay nga kon pwede 5 G singa kay maipon na. Kung maipon na siya guys. Makita man jud makita ninyo dana guys kay kamoy mantigo guys ug pilay inyo ikuan kana kinasang kasing nagpud ninyo nga
kasing good ninyo nga kuan guys. So what pagsanay. Mga to guys, salamat sa mga mopaabot pa sa ilang ginagmay nga kuan diha. I-share nga nabang para sa amat dyan. Salamat ka dyan guys. Makita mo po ninyo lang kaya maning ibinidyo tanan. Salamat ka dyan tanan. O God bless ninyo tanan guys. Ug amping mo tanan. Kainja mo tumiinja. Hindi mo panihapon. Wala ng video karon guys. Ug amping mo kanunay. God bless na tanan guys. See you tomorrow.